Nagtala o labing unang pasyente nga namatay sa COVID-19 Delta variant ang Cagayan de Oro City. Siya ang usa sa 8 ka bagong kaso sa mong variant sa syudad nga karon anaa na sa 21 ang kinatibuk-ang ihap. Ani report. Gikumpirma sa City Health Office nga ang usa sa 8 ka bag-ong mga individual nga natakbuyan sa COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro City mipanaw na ug kini nagpuyo sa Barangay Kauswagan. Samtang ang laing mga pasyente nagikan sa Barangay Bulwa, Kanituan, Balulang ug Carmen. Upat sa mga pasyente magbanay diin duha sa Balulang ug duha sa Carmen. 6 anyos ang pinakabata sa natakbuyan, samtang 55 anyos ang pinakaidaran. Silang tanan gi-isolate na sa pagkakaron. And then continues ang ating monitoring, sir, sa area surveillance with our medical officer in charge with this sir, different barangays. Aminado si Mayor Oscar Moreno nga dakong hagi sa syudad nga makontrola ang Delta variant tungod lain-lain nga mga barangay ang gigikanan sa mga pasyente. Busa iyan ang gimando ang paspas nga pagsubay sa second ug third generation contacts niini. Palagi ko mga 5, at least 5 na mga different places gini. And so challenging gini kayo kay tanan ka na imo mang i-contact trace, no? Dugang sa mayor nga anara gyapon sa kamot ug kooperasyon sa katawhan aron mapugngan ang surge sa COVID-19. Pinaagi sa kanunay nga pagsunod sa health protocols ug pagpuyo lang sa balay. Dugangan mechanical ventilator, dugangan ICU bed, dugangan isolation bed, pero kung ang tao dili mag-operar, mudaghan pagid na ang kaso sa simbako, no? So I hope maghangyo kita nga unta depensa tang tanan, no? Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao